Kritikal ang kahimtang sa usa ka konsehal sa barangay human gipusil sa riding-in-tandem sa may rotunda sa barangay San Pablo. Dito ni sa Ormoc City, niadtong Huwebes, alas 8:40 buntag. Gilas kapulisan ang biktima nga 49 anyos, taga-sitio Candapigon, barangay Salvacion, Ormoc City. Sa inisyal ng investigasyon, ang biktima nagmahaniho siyang sakinan gikan sa Salvacion o paghiyabot na nini sa may rotunda. Sa simanganan, ni hunong kini, pipila ka segundo miabot ang riding in tandem nga nagmotorsiklo og pulos nag-helmet. Ang angkas mao mipusil sa biktima sa makadaghang higayon. Nakagawas pang biktima sa kinan og misulod sa usa ka tindahan samtang ang mga responsable daling nagpalayo. Ang miaging ambulansya sa barangay Limaw, Kanang Leyte, maunay nagdalas biktima ngadto sa Tambalanan. Nakuha gikan sa crime scene ang unom ka basyo sa kalibre 45 armas. Gibutyag sa hepe sa Police Station 1 nga si Police Captain Ramil Caldona nga ang biktima kanhi drug surrenderee atol sa Oplan Tokhang niadtong 2016. Tugang ni Caldona, usa kini sa ilang gitutukan apan padahan paghihapon ang ilang investigasyon ug pagsuta konsekensa ang responsable sa pagpamusil.